name of Jesus kini siyang gisugo ni Kristo nga dili na didto sa kinini ang nangawalang banay sa tibuok Israel kundi ngadto na sa tibuok nga kalibutan. Pamati iragod ninyo sumala dinhi sa gihisgutan sa Marcos, no? Sa Marcos kapitulo 16 bersikulo 14 hangtod sa 16. Timan iha sa Marcos kapitulo 16 bersikulo 14 ngadto 16 ato nagrugod basahon nag-ingon dinhi. Og unya mitungha siya sa napulog usa. Tandaan nga ang gisugo niya primero ang napulog duha 12 ka buok. Pero sa ikaduha na diin niya gisugo to pagpangwali didto sa tibuok banay sa katilingban sa Israel. Sa ikaduhang higayon, si Kristo nagsugo sa iyang mga tinun-an sa pagwalis maing balita, dili na lang didto ra sa tibok banay sa Israel, kundi ngadto sa tibuok nga kalibutan, apan dili na sila 12, kundi 11 na lamang. Moning kay ngano man nagluob naman si Judas. Moning gisgutan sa Marcos 16:14 ngadto 16 nagingon, og unya mitungha siya sa napulog usa. 11 na lang napulog usa. Samtang na naglingkod sila tambong sa kananaan og iyang gisaway sila tungod sa kakulang nilag pagtuo og sa kagahi nilag kasing-kasing kay wala man ugod sila mutuo sa nagpakakita kaniya tapos mabanhaw siya. Mitungha si Ginoong Hesus didtos 12. Unya nahinaway siya tungod sa kakulang sa pagtuo sa mga apostoles tungod kay ang uban kanila na nagduha-duha ug wa mutuo nga siya nabanhaw gikan sa mga patay. Unya miingon si Kristo suma sa 15, og siya miingon kanila, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan. Tandaan ninyo ang address na, ang direksyon na sa pagwalis maing balita, tibuok kalibutan na. Dili kay didto lamang sa nangawalang banay sa karniro sa Israel. Dili lang kay didto sa tibuok katilingban sa Israel. Sa ikaduhang higayon, ang gisugo ni Kristo sa pagpangwali, dili sa mga apostoles, dili 12 kundi 11 na lang. Maong nag-ingon siya, og siya mingon kanila, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug iwali ninyo ang maing balita ngadto sa tibuok nga kabuhatan. Gisugo na sa tibuok kalibutan nga iwali ang maayong balita. Nanunsa magyud ni ang maayong balita kung atong basahon ang Roma kapitulo 1 bersikulo 16 nangingon, kay wala ko igakaulaw ang pagwali sa maayong balita kay kini mao ang gahom sa Dios alang sa kaluwasan sa matag usa nga nagatuo. Ang maayong balita di ay mauni ang gahom sa Dios alang sa kaluwasan sa matag usa nga nagatuo. Busa sa dinha nga iwali ang maayong balita ug unya napaabot sa imong dalunggan o igdulungog ang maayong balita, gikinahanglan nga imo ning tuhuan kay mao kini ang gahom sa Dios alang sa kaluwasan sa matag usa. Ipawalis tibok kalibutan. Moning gisgutan niya sa Marcos 16:16, ang mutuo og magpabautismo maluwas apan ang dili mutuo pagahukman sa silot. Tandaan ang mutuo og magpabautismo maluwas apan ang dili mutuo pagahukman sa silot. Busa sa diha nga nasultian ka sa pulong sa Dios, sa diha nga nawalihan ka sa pulong sa Dios, pamalandunga gayud kung imo banang tuuhan o dili, kay matud pa ang mutuo og magpabautismo maluwas apan ang dili pagahukman sa silot. No, karon kay ang tao gisugo man sa ang mga apostoles gisugo man nga magwalis maing balita, ang tao nga nawalihan unsa may ibautismo kaniya kay ang mutuog magpabautismo maluwas. Pamati iragod ninyo ang Mateo 28:18 ngadto 20. Unya pamalandunga gyud ninyo pag-ayo ni kay aron makita nimo, masabot nimo kung ngano nga nagamit ang ngalan sa bautismo, ngalan ni Jesus. Ngano man authority ka na in the name of Jesus. Diin na siya nganong nagbautismo sila sa pangalan ni Jesus lamang,
dito sa nangawalang banay sa karniro sa Israel, di niadtong panahon na intak pa ang 12 ka mga apostoles nga gisugo ni Hesus sa pagpangwali. Sa dinha nga ang si Judas naglimod kang Ginoong Hesus, 11 na lang sila, og sa diha nga ipawali ni Kristo ang maayong balita sa tibuok nga kalibutan, 11 na lang dili na 12. Busa nag-ingon dinhi sa Mateo 28:18 ngadtos 20 nagingon. Og si Jesus miduol og miingon kanila, kanako gikahatag ang tanang kagahom sa langit ug sa yuta. Tanawa na, authority na. Busa panglakaw kamo ug himuan ninyong mga tinun-an ang tanang kanasuran sa pangpamautismo kanila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. This is the authority of Jesus, no? Otoridad ni nga gihatag ni Jesus, ngadto sa mga tumuluo. Nag-ingon siya, busa panglakaw kamo ug himuan ninyong tinun-an ang tanang kanasuran. Tanang kanasuran na dili kay didto na sa tibok banay sa katilingban sa Israel. Unya nagon sa pagpabautismo kanila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Busa kini mao ang bautismo nga angay dawaton sa pagkakaron tungod kay kadtong bautismo sa pangalan ni Jesus gigamit lamang kadto sa unang hugna sa pagpangwalis maayong balita, dili sa tibuok kalibutan kung dili ngadto sa mga nangawalang banay sa karniro sa Israel. Apan sa dinha nga ang 11 dili na 12 gisugo nga ipawali ang maayong balita sa tanang kanasuran, busa ang tao pagabautismuhan na sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. And this is authority gikan sa atong Ginoong Hesus. Mao na nga tun-an usa Bible studyan una. Mao na nga dinastambungon ubay-ubay man ang mga gipang Bible studyan. Diha sa Anapog na apoy mga gipang Bible studyhan, dinha sa Mayan na apoy mga gipang Bible studyhan. Ang uban wa na nga bautismuhan na. Karon pagabautismuhan sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Authority kana gikan sa atong Ginoong Hesukristo. Busa kung ang atong mga higala nga mga wanis nagagamit sila sa bautismo sa pangalan ni Jesus, hinumdumi gigamit lamang kana dito sa nangamuwalang banay sa katilingban sa mga karniro sa Israel, dili na sa tibok kalibutan. Busa sa pagkakaron, ang bautismo nga atong himuon, ang atong pagadawaton, mao ang bautismo sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Dili itong gigamit dito sa tibuok katilingban sa Israel. Sama sa kang Moses, na bautismuhan ang mga tao, bautismo sa panganod ug sa dagat, bautismo ngadto kang Moses, no? Sa diha nga gidala niya ang mga tao gikan sa Egipto ngadto sa yutang Saad, sumala sa nang Korinto 10:1 ug 2. Unya sumala sa Mateo 3, unya 3, 4 ug 5, 6 ug 11, si Juan Bautista nagapangbautismo dito suba sa Jordan, bautismo sa paghinulsol. Sa pag-abot na pud ni Kristo, nagpili og 12 ka mga apostoles, gipawali ngadto dili sa tibok kalibutan kundi ngadto sa nangawalang banay sa karniro sa Israel, ginamit ang bautismo sa pangalan ni Jesus. Sa ikaduhang hugna sa pagwalis maayong balita, that is authority yun agapon gikan kang Kristo, 11 na lang ipawali na sa tibok kalibutan, mauna nga magbautismo. Akong ibalik-balik, magbautismo gayud sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Nankinsa man ang pagabautismuhan sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Kung atong basahon, sumala sa Mateo kapitulo 28 ug 20 nagingon nga magatudlo kanila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo, og tan-awa ako magauban kaninyo sa kanunay hangtod sa kahangturan. Magauban kaninyo sa kanunay sa hangtod sa katapusan sa kapanahunan. Tungod niini, dili lang di ay kay basta-basta ka lang nga mogamit pod sa bautismo sa pangalan sa Amahan, Anak ug Espiritu Santo, tungod kay dili man na pwede nga bisag kinsa lang imong bautismuhan ana, kaysa atong gibasa ang pagabautismuhan kadtong natudluan sa pagtuman sa tanan nga gisugo sa Ginoo. Tanawa, dunay mga pundok o mga tao nga nabautismuhan sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo,
Pero sa dihang gibautismuhan sila, kay wa man sila tudloi sa pagtuman sa tanang gisugo sa Ginoo, sa una sa wa pa sila mabautismuhi, gilapas nila ang pagkaon nga wa itugot sa Dios nga kaunon. Unya human na bautismuhi, ang maurag gihapon ilang gikaon ang wa itugot sa Dios nga kaunon. Nganuman, tungod kay gibautismuhan sila, nga wa sila tudloi sa pagtuman sa tanang gisugo sa Ginoo. Makita mo nga way pagkabag-o ni pagkausab diha sa iyahang kinabuhi. Ang nahunang Korinto, kaduhang Korinto 5:17 nagingon, busa kun ang tao anaa kang Kristo, siya bag-o nang binuhat, hinunua ang daang mga butang nangagina og ang bag-ong mga butang nahiabot na. Muangkon-angkon lang ang tao nga siya Kristohano na, nagsunod na siya ni Kristo, pero wa siya na bag-o nga matud pa ang daang mga butang miagi na ug ang bag-ong mga butang nahiabot na. Dunay kabag-uhan, dunay kausaban sa dinha nga ang tao mabautismuhan. Pero nganong wa mausab tungod kay wa lagi tudloi sa pagtuman sa tanang gisugo sa Ginoo. Padayon gihapong nagkaon sa gidili sa Ginoo. Sa wa pa nabautismuhi, gilapas ang ikaupat nga sugo dihas na pulo ka sugo nga mao ang adlawng igpapahulay. Apan sa dihang nabautismuhan na, maura man gihapon, naglapas ra man gihapon sa adlawng igpapahulay. Nganuman nahitabo man na, human naman unta bautismuhi. Tungod kay gibautismuhan nga wa sila tudloi sa pagtuman sa tanan nga gisugo sa Ginoo. Sunod, sa diha nga sila wa pa nabautismuhi, gilapas nila ang napulo ka sugo. Pero sa dihang nabautismuhan na, naglapas ra gihapon sa napulo ka sugo. Nganong gilapas man? Kay imbis tudluan sa ilang mga pangulo, niadtong miaging gabi doon ako'y gikatext-text taga kinini ang kapinyahan Bilyabaliti. Nagsunod kuno siya sa kasuguan sa Ginoo, pero wa niya sunda ang napulo kasugo. Sa huna-huna kani kanang napulo kasugo og sugo ba na ni Satanas nga sugo man sa Ginoo niya. Nagsunod kuno siya sugo sa Ginoo, pero wa siya magsunod sa napulo kasugo. Usahay makapahimuot kaayo kining mga katarungana ug mga rasuna. Pero nganong ingon nini walay kausaban ug kabag-uhan ang kinabuhi tungod kay sila gipangbautismuhan sa ilang mga pangulo nga wa gyud sila tudloi sa pagtuman sa tanang gisugo sa Ginoo. Tungod niini mga kaigsunan, baliko na to, ang paggamit sa pangalan ni Hesukristo didto lamang kana sa diha nga ang 12 gisugo sa pagpangwali sa tibok katilingban sa Israel, apan ang 11 nga gisugo na authority gihapon ni gikan kang Kristo, ang 11 nilang gisugo sa pagwali sa maayong balita sa tibuok nga kalibutan na, ug unya kinahanglan magabautismo gayod sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. So ingon ni inihigala ang pagsubay lang sa mga panahon o katumanan maurag yun ang kulang. Maunay hinungdan nga hangtod karon duna gihapoy nagsunod anang bautismo sa pangalan ni Jesus tungod kay wa man nila susiha ang kapanahunan ug ang katumanan kung diin lamang kana. Ang atong gitudlo dinhi, ang gitudlo ni Kristo, ang authority nga gihatag ni Kristo nga pagabautismuhan ang tao sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Unya namulong si Kristo sumala sa Juan 10:27, ang akong mga karniro nagapatalinghog sa akong tingog ug ako nakaila kanila ug sila nagasunod kanako. Ayaw kalimot sa gisulti ni Kristo, ang akong mga karniro nagapatalinghog sa akong tingog ug ako nakaila kanila ug sila nagasunod kanako. Ang mga iyan ni Kristo nagsunod kang Kristo. Busa si Kristo mismo naghatag og authority nga ang tao pagabautismuhan sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Busa brother kanana Briheldo Campusano, hinaot pa nga nasabtan nimo kining mga bahina, kining mga puntuha kung ngano nga naana ang bautismo sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, naa po ng bautismo sa ngalan ni Jesus, na ang bautismo sa paghinulsol kang Juan Bautista, naa po'y bautismo sumala sa gihisgutan sa nunang Korinto 10:1 ug 2. Pero ang Episo Kapitulo 4 versikulo 5
naghisgot la na og usa ka bautismo, usa ka Ginoo, usa ka pagtug, usa ka bautismo. Sa atong kapanahunan karon sa dinha nga gikawali ang maing balita, dili ka magdawat og daghang bautismo. Usa lang gyud kanang bautismo nga gihatag ni Kristo nga gisulti niya sumala sa Mateo 28:19, busa panglakaw kamo sa tanang kanasuran ug himuan yung tinun-an nga magapangbautismo kanila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Unta mga higala, nalamdagan kas Espiritu Santo, imong nasabtan kining mga bahina ug hinaot pa nga ang Dios magahatag og lamdag sa inyong mga salabutan ug moalagad kamo sa Ginoo karuna tungod kay ang panahon talitapos na. Mabuhay ka higala. Sa dili pa si Brother Libby maghatag og dugang pa nga pagpasabot o pagpatinaw, dugang ha, nga mga pagpasabot o pagpatinaw ni ining mga bahina ato sa ipatan-aw. Brother Libby, na ulian na ba ning atong kuan sa internet? Palihog usa akong tan-aw diha sa atong mga viewers. Okay, daghang salamat Brother John. Padayon ta mga higala. Okay, daghang salamat Brother John sa padayon ta higala nga tusunahan. Ato ning basahon ang atong mga viewers karon nga kagabi no. Nakig-uban nato karong gabi na si Melanie Eileen Son Perez. Good evening and God bless ninyo diha Kuya John o Kuya Libby and Pastor. O niapod si Rogine, maayong gabi Pastor. Pakigreet ko sa Kurit family diri sa Kandihay, Bohol, og akong mama Jinya Papalino og sa akong maigsuon nga sila si Jeneline og si David. At kini asad si Diding Mwende Panganduyon. Happy midweek everyone watching from Kingdom of Saudi Arabia sa Riyadh. God bless. Okay na po si Eljon Lagarisa Dagami. Good evening and happy listening to all from Katmon Church, Naval Beliran. Niya pa minsay si Rogin, pakigreet sab ko, Pastor, sa Kapinihan Church, Naval Beliran. Si Eileen Katampungan, watching here from Beliran. O niya po si Engineer Prenel Anciano. Mayong gabi ninyo Kuya John o Kuya Libby o Pastor Joel. Niya sab si Ronilo Marian Ilustrisimo. Good evening ninyong tanan diha og sa atong mga suking listener. Labi na diha sa Santo Niño Homes, Maricaban, Santa Fe. Gikan to kang Ronilo Ilustrisimo. Niapod si Ejongho Tonyakaw. Good evening mga brother og sa tanang nagsunod sa maong programa. Mayong gabi sa tanan. God bless sa tanan and more power from Kinawahan, Sitio Skyline. Salamat brother, salamat po brother Ejongko. Niya po si Sian Guaps at Tirol, watching her in Gimbiktan, Dakit, si Kriya ni. Okay, salamat kayo no, Sister Kriya. Na brother Chris, mayong gabi sa nimo diha. Okay, niya po si Sian Guaps Tirol, Chris, si brother Chris, no? Okay, si Edwin Iscario, maayong gabi Brad Libby og Brad. Pakigreet ko kay Tio Hernani Tayaktak. Ilabi na kay Tio Lino Tayaktak. Salamat and God bless. Gikan to kang Brad Edwin Iscario. Anina sa gikan kang Brother Roelton Macas, I'm listening. Anina si Jimmy Monte Alto, happy midweek mga kaigsunan. God bless us tonight. O niya po si Darin Joy Bitos, good evening. Okay, thank you kayo sa mga message no. Niya ato ning tan-awon mga higala og anam ang mga viewers nato karong gabi una. Okay, si Jungko Tungyakaw, Ritisa Mort, niya po si Florida Amori Sigarino, si Brother Andy Nobal, Wilfredo Caniete, Mitchim Nailon, Prenel Anciano, Roel Tomacas, Mary Grace Kataga Catalan,
Melanie Ellen Son Perez, Deding Monde Pangandoyon, Pastor Jomel Samonte Arsenal, si Rogen, si Rosbel Cator Ngoho, Juvenal Estrera, si Shen Villanueva Anakaya, Eljon Lagarisa Dagami, si Sian Guapsterol, Darnell Casimero, Aina Samura sa Just Any Case, Kevin Coltura Hugo, niya si Darin Joy Betos, Shirley Fuentes Alconden, o niya si Sister Elsie Romagos Jordan. So mautoy atong mga viewers, o niya magpadayon ta sa unahan mga kaigsunan ato sa ning okay, ato ning tanawan ning uban ning message niya si Brother Roel Tumakas. Good evening, manamyaw lang mi dira sa among ginikanan og mga kasilinganan dira sa Vicensina, Tobuso, Negros Occidental. Okay, magpadayon ta mga higala sa unahan. Ako sa ning basa na ni-request mo nagpabasa sa verse, no? Okay, dahil nung tala na. Adto ta pagpadayon sunan higala, may ang nangutanan ani Pentecostal, Brother John, no? Pentecostal Ones. Ang kuan ani Brother Libby, posible nga Pentecostal kay ang iya manggod nga kuan, ang iya manggod kuan man ni ang iya manggod nga pormada sa iyang pangutana dire nag-ingon nga matod pa sir, maayong udto doon na ko'y hangyo sa inyo. Pwede ba diha sa inyo programa sa radyo, bahin ba aning mga Pentecostal? Bahin ba aning mga Pentecostal? Posible nga siya Pentecostal or may kadugo ka siya, kay ingo man siya bahin ba aning mga Pentecostal o Wanis. Dili man sila musunod anang bautismo sa Amahan, Anak ug Espiritu Santo, kay ang ila bautismo sa ngalan man lang ni Jesus sa buhat 2:38. Dokumentado gyud kuno ang ila bautismo. Salamat sir ug inyo ni tagdon ang ako gusto masayran, si Vrihildo Camposano ni. Okay, daghan salamat no sa pangutana. So nga ko higala ato ning subayon ang history sa pagtumaw sa Pentecostal, no? Matod pa sa US Bureau of Census Religious Bodies niadtong 1936, volume 2, part 2, page 1328, mo ni mabasa higala ang history ni sa baptismal formula sa Pentecostal. Ato subayon ang pagtumaw sa Pentecostal. Niadtong 1901 nagsugod ang Pentecostal dito sa Arkansas, USA. Dito nagsugod. O niya adunay napurma nga mga organisasyon. Muna yun, number 1, several organizations were formed. O niya sa lahi ning irog sila padulong sa Texas. And were locally known only. Naabot sila sa California, USA. Niadtong tuig 1908. So, nikailap sila ba? Ang Pentecostal. Nagikan sa California, ilang gipenetrate ang India, China, Africa, o uban pang mga parts sa kalibutan. Ang doon na sila gitawag mga local names. Mauni siya. 5 ni ang gibutang dinhi. Ang number 1, the Apostolic Faith Mission. So, muni mga local names sa Pentecostal. The Apostolic Faith Mission. Ikaduha, Pentecostal Mission. Ikatulo, Apostolic Faith Assembly. Ikaapat, Full Gospel Assembly. Ang ikalima, Assembly of God. So muna silang mga local names sa Pentecostal. Apostolic Faith Mission, Pentecostal Mission, Apostolic Faith Assembly, Full Gospel Assembly, and Assembly
of God. O niya, ang ilang gitawag og annual session, gitawag nila ni higala og General Assembly. General Assembly of the Pentecostal Assembly of Jesus Christ, no, gitawag nila ni ang ilang gitawag og General annual session nila gitawag lang General Assembly of the Pentecostal Assembly of Jesus Christ. O ni ang ilang baptismal formula ni adtong panahon na mga higala ang makita sa Mateo 28 versikulo 19. Muni gipahayag sa Census Religious Bodies or CRB sa US Bureau ngadtong 1936 volume 2 part 2 page 1328. Pagkatuig 1914 dunay gitawag og General Council of the Assemblies of God Pentecostal gihimo ni adtong tuiga. O niya ang formulation of the General Council of the Assemblies of God Pentecostal was done during the conference of all the Pentecostal churches. Gihimo dito sa Hot Spring, Arkansas, USA ni adtong 1914. So naghimo sila og gitawag og General Council of Assemblies of God. O niya mo ni nahitabo higala ni adtong panahon na ang ilang baptismal formula, mandaha ilang baptismal formula, ang makita gyapos Mateo 28 versikulo 19 adto 1914. Niadto sa mao gihapon nga mga katuigan nabahin dunay gitawag og Division of Pentecostal Churches. So na-divide sila. Unsa man ni sila? Tungod na-divide kini tungod sa bag-ong doktrina nga ilang nadiskubrihan. General Council of the Assemblies of God na-divide ngadto sa tulo mga higala. Ang una, Pentecostal Assemblies of Jesus Christ. May nabahin sila katulo. Ikaduha, Pentecostal Assemblies of the World. Ang ikatulo, Pentecostal Church Incorporated. Maning tulo. Meaning tulo ka bahin mga higala sa Pentecostal Assemblies of God. Ingon din nga only ng Pentecostal Church Incorporated naghimo og nag-usab sa ilang gitawag baptismal formula in the name of Jesus Christ, sa ngalan ni Ginoong Kristo. So sila rin nag-usab. Ang Pentecostal Assemblies of Jesus Christ mahugyapon kanang mahitungod sa Mateo 28:19. O niya ang Pentecostal Assemblies of the World mahugyapon, pero ang Pentecostal Church Incorporated nag-usab in the name of Jesus Christ mga higala. O niya niyadtong 1945 ang Pentecostal Assemblies of Jesus Christ o ang Pentecostal Church Incorporated nag-usa sila. O niya ilang giporma, gitawag na sila og United Pentecostal Church Incorporated. O niya ang ilang formula, amo ni gitawag sila mga wanis, no? Kay ang ilang bautismo sa ngalan lang ni Ginoong Hesus. Mao gyapon ang referensya makita higala sa Yearbook of American Churches sa 1961 sa page 86 257. So nahisgutan ni Brother John kaganiha nga sa unang panahon sa diha nga ang maing balita wala pa ikawalis tibok kalibutan sa bautismo ni Ginoong Hesus. Pero giwalo ng maing balita sa tibok kalibutan sa ngalan samahan sa anak og sa Espiritu Santo. Pero kini nga nag-unite higala nga Pentecostal ning balik sila ni adtong una pang panahon. Hindi sa maing balita ikawali sa tibok kalibutan kinahanglan ang bautismo sa ngalan samahan sa anak og sa Espiritu Santo. So wa naman tay time ato sa ning basahon mga higala kani ay mga nakita nato sa screen. Anya, thank you, God bless our program. Nga po sa Dinibal, maing gabi ninyong duha diha, Brother Libby,
Brother John og tanang nagtan-aw naminaw, God bless. Niya po si Disa Tirana. Okay. Wa naman tayo time higala sa di pahingpit tapuson atong tulamanon ni ang atong team song. Okay, kini si Brother Levi Clavis. Magpasalamat kaninyong tanan sa inyong pagsunod kanunay sa ato nga YouTube channel sa kini ang maayong balita og Jesus is our hope. Palihog, i-subscribe ninyo, share ninyo, like, comments. Thank you kayo. Ang Diyos magpanalangin kanatong tanan.